Davao City. Life is here. Kumusta mga bata? Ako si Tita Elaine. Malipayon ko nga ubanaan kamo sa inyong pagkaton karong semanaha. Andam na ba mo magtuon? Tara, magsugod na ta! Atong balikan usa ang mga natun-an nato sa nilibay nga semana. Nakahinumdog pa ba mo sa mga nagkalain-laing linya? Sige daw be, isulti kung unsa ni. Una nga linya, unsa ni? Husto, kini usa katulid nga linya. Kini ikaduha nga linya, unsa ni? Husto kaayo, usa kini kapababag nga linya. Ikatulo nga linya, unsa kini? Tama, usa kini kapahigda nga linya. Kining ikaupat, unsa ni siya? Tama mga bata, usa kini kakurba nga linya. Wow! Maayo! Nalipay ko na inyong nainumduman ang mga nagkalaing-laing linya. Apan, di lang kini angay natong tunan. Kinahanglan ato sabning praktisan aron mahimong hanas na kita musulat og mga letra o mo-drawing og mga nagkalaing-laing forma. Karon mga bata, manganta usa kita. Aduna ako itudlo nga kanta. Kini naguluhan ug kaabag sa komunidad. Ilhon ta ang mga kaabag, kaabag sa komunidad. Dr. Nurse, magtutudlo, pulis bombero, driver tindero, kaabag sa komunidad. Ilhon ta ang mga kaabag, kaabag sa komunidad. Dr. Nurse, magtutudlo, pulis bombero, driver tindero, kaabag sa komunidad. Kaabag sa komunidad. Kaabag sa komunidad. Wow! Ka mga haud! Hatagan nato atong mga kaugalingon og wow clap. Usado hatulo, wow! Usado hatulo, wow! Usado hatulo, wow, wow, wow! Balikan ta ang atong kanta. Mahitungod sa unsa ang maong kanta. Tama! Naghisgot kini mahitungod sa mga kaabag sa komunidad. Mao kini ang atong unang pagtulunan karong semanaha. Aduna kitay ginatawag nga mga kaabag sa komunidad. Makatabang sila kanato sa mga nagkalain-laing panginahanglanon nga serbisyo. Kinsa ka sila? Dali, ilhon nato ang pipila kanila. Iagi ko kini sa tigmo. Matagnaan kaha ninyo kung kinsa sila? Andam na ba mo? Dali, sugdan ta. Tigmo, tigmo. Kinsa siya? Siya'y makit-an sa ospital o balay tambalanan. Kung may sakit o balatian, ikaw iyang tabangan. Kinsa siya? Ang tubag? Doktor, natagnaan ba nimo? Maayo. Tigmo, tigmo. Kinsa siya? Sa balay tambalanan, siya pud makit-an. Kaabag sa doktor, pasyente alalayan. Kinsa siya? Ang tubag? Nurse, natagnaan ba nimo? Maayo. Tigmo, tigmo. Kinsa siya? Siya'y atong makita didto sa eskwelahan. Sa pagbasa, pagsulat, ug uban pa, kita'y pagatudloan.
Kinsa siya? Ang tubag, sama nako, magtutudlo, maestra. Natagdaan ba nimo? Maayo usab. Tigmo. Kinsa siya? Bantay kalinaw sa komunidad ug hapsay nga kadalanan. Isog tang panalipdan, batok sa dautan. Kinsa siya? Ang tubag? Pulis! Natagnaan ba nimo? Husto! Tigmo. Kinsa siya? Sampiton ta sila sa higayon adunay sunog. Muatubang sa kalayo nga puno sa kaisog. Kinsa sila? Ang tubag? Bumbero! Husto ka! Tigmo. Kinsa siya? Tabangan kaniya makaabot sa lugar nga buot nimong adtuan. Kung gusto kang abtik makaabot didto, sakay na sa iyang sakyanan. Kinsa siya? Ang tubag? Driver! Tama! Tigmo. Kinsa siya? Sudlay o gunting, mao'y iyang gamiton. Aron nindot na gupit, imong mabaton. Kinsa siya? Ang tubag? Barbero! Natagnaan ba nimo? Tigmo. Kinsa siya? Mga ma'am, mga sir, pili na kamo. Mga baligyan niya, basing makatabang kaninyo. Pagkaon, gamit, o uban pa, ana ay barato. May tag 20, tag 10, aduna po'y tag 5. Kinsa siya? Ang tubag? Tindero! Natagnaan ba nimo? Tigmo. Kinsa siya? Siya makit-an sa balay alampuanan. Sa pag-ampo ug pagdayeg sa Ginoo, kitay iyang tudluan. Kinsa siya? Ang tubag? Pare! Pwede pod ministro, pastor o imam. Depende kung unsa nga relihiyon kita anaa. Natagnaan ba nimo? Tigmo. Kinsa siya? Siya ang lider sa barangay nga nagaserbisyo sa katawhan. Dito sa barangay hall, nato siya kanunay makit-an. Kinsa siya? Husto! Siya ang barangay kapitan. Wow! Kamaayon na lang gyud ninyo. Natagaan ninyo ang mga tubag sa tigmo. Hatagan nato ang ato mga kaugalingon o winner clap. Usado hatulo, winner! Sila ang pipila lamang sa mga kaabag sa komunidad. Nagahatag sila kanato o klasing-klasing tabang o serbisyo. Busa, angay nato silang irespeto o ipasigarbo. Karong simanaha, makatunan usab nato ang mga nagkalaing-laing ngalan sa mga adlaw sa semana o sa mga bulan sa tuig. Sugdan ta sa mga adlaw sa semana. Ilho nato sila pinaagi sa kanta. Manganta ta. Dali na, ilhon ta, ang pito ka mga adlaw sa semana. Domingo, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Dalira nga timan-an, ang pito ka mga adlaw sa semana. Domingo, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Domingo, Lunes, Martes, Merkules,
mga ngalan sa mga adlaw sa semana nga may hustong pagkasunod. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, ug Sabado. Adunay usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Pito ka adlaw sa sulod sa usa ka semana. Usbunta, atong nganlan ang mga adlaw sa semana. Musunod mo nako ha. Andam na? Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, ug Sabado. Sige daw, be. Kamo na lang hingalan kanila. Karon, muadto na usab kita sa mga ngalan sa bulan sa tuig. Adunay 12 ka mga bulan sa usa ka tuig. Ug ila-ilahon ta sila. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, ug Disyembre. Para mas mahinumduman nato ang mga ngalan sa bulan, ato kiniiagi sa kanta. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, lubi-lubi. Dali na og atong tun-an mga ngalan sa 12 ka bulan. Balik-balikon ta sa paglitok ug dungan natong kantahon. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, lubi-lubi. Dali na ug atong tun-an mga ngalan sa 12 ka bulan. Balik-balikon ta sa paglitok ug dungan natong kantahon. Ug dungan natong kantahon. Sa niaging kwarter, nakatunan nato ang ngalan, tingog ug porma sa pipila ka mga nagkalain-laing letra. Kadiyot natong balikan, sila pinaagi sa kanta. Sabay ta! Ang M kay M, ang M kay M, naay tingog ang letra, ang M kay M. Ang A kay A, ang A kay A, naay tingog ang letra, ang A kay A. Ang T kay, ang T kay, naay tingog ang letra, ang T kay. Ang Y kay I, ang Y kay I, naay tingog ang letra, ang Y kay I. Ang S kay S, ang S kay S, naay tingog ang letra, ang S kay S. Ang U kay U, ang U kay U, naay tingog ang letra, ang U kay U. Ang K kay K, ang K kay K, naay
mao kato ang inyong mga natun-an nga mga letra sa ikaduhang kwarter. Lahi na pod ang atong ila-ilahon nga letra karon. Ang letrang I. Ang ngalan ni ining letra kay I. Usbon ko, I. Kamu daw? Unsang ngalan ni ining letra? Tama! Ang ngalan ni ining letra kay I. Naay dako nga letrang I ug gamay nga letrang I. Mauni siya ang dakong letrang I. Ug mao kini ang gamay nga letrang I. Gamit atong kamot, isulat nato sa papel ang dako nga letrang I. Usa, duha, tulo. Atong usbon. Usa, duha, tulo. Maayo. Ug karon, ang gamay na pod. Usa, duha. Usbon usa. Usa, duha. Ang letrang I kay adunay tingog. Ang tingog sa letrang I kay I. Atong balikon. Unsa ang tingog sa letrang I? Tama. I. Unsa kaha ang mga pulong o butang nga nagsugod sa letrang I nga nay tingog na I? Mao kini ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang I. Isda. Isda. Itlog. Itlog. Ilong. Ilong. Ilaga. Ilaga. Ikog. Ikog. Iring. Iring. Iro. Iro. Isla. Isla. Itik. Itik. Itom. Itom. Ug mao kadto ang mga hulagway nga adunay unang tingog nga I. Daghan ba mong nakatunan karong adlaw? Maayo! Hinumdumi mga bata, ang mga kaabag sa komunidad nagahatag og serbisyo sa katawhan. Ikaw, unsa imong gustong mahimong pagkadako? Gusto ba nimong mahimong nurse? Doktor? Magtutudlo sama nako? Sugdi sa pagkatbot ang imong mga pangandoy nga mahimong halangdon nga kaabag sa komunidad. Pinaagi sa imong pagpagkaton og tarong, sigurado ko kaya-kayo na nimo. Natun-an pod nato ang mga ngalan sa adlaw sa semana ug mga bulan sa tuig. Ug syempre, ang letrang I nga adunay tingog nga I. Ayaw kalimti nga atong tubagon ang mga bulaton alang sa kinaugalingang pagkaton sa unang semana. Magpatabang kita sa atong mga ginikanan ug mga kauban sa balay ha. Mag-ako ko nga kamong tanan malayo sa peligro o sakit. Ayaw mo kundang og pagtuon ha. Daghan salamat. Bye-bye.